Lakbay Katoliko mayong adlaw ka natong tanan. Usa ka babae nga sabadista ba gitubag niya ag vlog ni Amik. Usa ka former nga Seventh Adventist nga nibalik na sa pagkakatoliko niya. Yang gitubag kay matod pa kuno niya Sabado jud kuno misimba ang Ginoo. Atong tanawon ang vlog ni Bayana. Tawan niyo si Amik kung unsa siya kamaayo mamakak gamit ang Biblia. Umik, nakoy pangutana ba? Oh, sama na yun. Naabay mabasa sa Biblia nga ni Simba ang mga apostoles sa adlong Sabado. Unsa ka tinuod na gaw? Ay, dili na tinuod daw. Walay mabasa na to diya sa Biblia nga ang mga apostoles o ang mga early Christian nisimba kang Kristo sa adlaw Sabado. Uy, sure ka? Kay mismo ang Biblia mo'y mutubag niya na. Buhang 17:2, sumala sa nabatasan ni Pablo. Sulod sa tulo ka Sabado, siya nagwali. O ginausap sa buhat 18:4. Matag adlaw Sabado, nagwali siya sa sinagoga. So kinsa man ang among tuohan ang imuhang giingon dinhi sa social media o ang tinuod nga giingon sa Biblia. Ug tan-awang usab ni igsuon dinha sa buhat 13 bersikulo 42 to 44. Ang mga hintel ni hangyo kang Pablo nga magwali siya pag-usab sa sunod nga Sabado. Kung saan di na di ay ang adlaw sa pagsimba nga nang wala man siya miingon nga ayaw mo pagkulat sa sunod na Sabado, balik mo ugma Sunday. Sabado oy, kaya iyar na imong naong. Atong basahon ang mga sitas nga imong gipanggamit be para ma-sure jud na to ba nga nisimba ba gyud o wala. Para ma-sure to nga nisimba jud wala. Ang buhat 17:2 atong basahon na. Buhat 17:2. Ningon dire si San Pablo sa Biblia. Og ingon sa iyang nabatasan ni adto si Pablo sa sinagoga didto sulod sa tulo ka adlaw igpapahulay, nakiglantogi siya sa mga tao pinasikan sa kasulatan. Uy, simba nimo nakigdebate? Agay! Ko. Hasa may simba na nakigdebate mo lagi? Ay, atong sulayaning 18:4 para to. Kada adlaw igpapahulay, nakiglantugi sa sulod sa sinagoga aron pagkabig sa mga Hudyo ug sa mga Grigo. Nakiglantugi paron kabigo ni mga Hudyo ug mga Grigo. May simba nimo ana. Pataka-taka ra jud din taon ka. Bida. Kani. Napailain atong basahon kini ang sitas. Sa buhat 13:42 to 44. Sa pagpanggula na ni Pablo ug ni Bernabe sa sinagoga, gidapit sila sa mga tao sa pagbalik. Pagkasunod adlaw igpapahulay ron sa isayan pa sila nini mga butanga. So wali, ikaw na ganay gaingon nga Sulod sa tulo ka Sabado, siya nagwali. Wali, wala kasimba. Gatudlo, kasangyaw. Tadahon to 43. Og sa natapos na ang tigom sa sinagoga, gisunod si Pablo og si Bernabe sa daghang mga Hudyo og mga dili Hudyo nga nakabig ngadto sa tinuhang mga Hudyo. Gimaymayan sila sa mga apostoles og gidasig pagpabilin diha sa grasa sa Dios. Kung imong tan-ahon ni gilahos nimo na aning verse 44 hangtod ta sa 46 makita nimo resulta. Wa gid mo simba. Taraw, sano ko 44. Sa pagkasunod adlaw igpapahulay hapit ang tanan tao sa lungsod miadto sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Sa pagkakita ni sa mga Hudyo, 45 sa pagkita sa mga Hudyo sa daghang mga tao nangasina sila og misupak sa gisulti ni Pablo og ilang giinsultuhan siya. Insulto pa magali si San Pablo sa mga Hudyo. Kunya muna mingog disimba. Kung nisimba dapat giday kunta silang San Pablo sa mga Hudyo. Apan giinsulto man, wa mo simba. Marukoy jud kay ka ha. Diraha pasahon na to ni. Sa 46 apan bidugang Ginoo nagkaisog ni Pablo ug ni Bernabe og mingon sila, kinahanglan nga kamo ang unang walihan sa pulong sa Dios. Apan kay gisalikoy maninyo kini og wala kamo mag-isip sa inyong kaugalingon nga takos sa kinabuhing dayon, biyaan kamo namo og mangadto kami sa mga dili Hudyo. Agoy gipangbiyaan mo San Pablo. Wala kayong pasangil, ha? Nga nisimba si San Pablo kay klaro kay nang deklarasyon nimo nga Sulod sa tulo ka Sabado, siya nagwali. muna kayo pasangil ha. Sus.